Diyos, kami mapasalamaton kanimo amahan. Sa tanan nimong kaayo, Lord God, sa kusong imong gihatag kanamo, bisan pa Lord God sa padayon nimo nga pagtudlo kanamo Ginoo. Lord, ining kagabion sa makausap pa among giisa kanimo ang among pagtuon, Lord God. Tuguti Ginoo nga ma-present ko ning tama. Klaro Ginoo ang among pagtuon karong gabion na Lord. Ikaw magsangkap kanako sa ako nahuna Ginoo mga pulong mo gawas ni ini gikan lamang unta kanimo. Kini tanan Ginoo among giampo, gipasalamatan di alaman sa ngalan sa bugtong anak ko sa Jesus. Amen and amen. So far, hapit na tama human sa ato ang series of lessons regarding the future events, no? In the doctrine of the last things or the eschatology. So, in a sort of review sa mga nauna natong pagtuon, atong nasabtan, no, doon natin gigama nga kanang timeline. Unsay sunod-sunod, no, nga mga gilauman o gituhuan nato nga manghitabo sa maabot nga mga panahon, no, nga mauni gisulti sa balaang kasulatan. Og atong gisure nga ang pulong sa Dios dili gyud magbakak og matuman gyud kini. Sumala pa sa iyahan ng gikasulat, no? O dili gyud na nato mabakwi. Murag angat-hangat man diri. Way hangin gamay. Hangyo na ko gamay hangin kay wa man kayo mo hangin rong gabi una. Siguro kay tungod pa kay crowded man ta. So sa tingali na nga murag makadugang-dugang sang ato ang kainit. So, ni ata sa present time nato nga gitawag og church age. Ang estado nato karon kung if we learn gitawag nato og kanang survey of the Bible from the Old to the New Testament, doon na siya gitawag og stages of events like creation, like daghanang mga stages na nay mga kings, nay mga panahon nga nasa patriarchs, nay mga panahon nga nasa katong captivity, nay return stage o daghan pa, no? So taas na siya nga sa kasaysayan. And we are in the church age, no, na ata karon. And sigun pa sa gitakda sa balaang kasulatan, dunay mga nagsingabot pa nga mga panghitabo ni ining kalibutan sa tanan nga mga tawo, mga magtutuoman og dili. So, una natong gihatagan o pagtagad ang pagtuon bahin sa unsa may atong gilauman. Ingon nga kita mga Kristohanon. Unsa may atong ginalantaw sa unahan nga makaingon ta nga didto nakaangkla ang atong paglaom, no? Taliwala sa atong giagian dinhi sa kalibutan nga dili sayon. Lain-lain ang mga hagit nga atong gisagubang dinhi sa kalibutan niini. So unsa man ang motivation, unsa ang maghatag nato og inspirasyon nga mupadayon gyud ta, no, hantod nga maabot ang mga gitawag nato the end, no, dili ta nang maingon ta nga igura ta ni sugod nga dili na ta mahuman, but dunay mga factors, dunay mga makatabang nato nga gihatag sa Ginoo nato aron ta magpabilin og padayon pagyud ta, no? Now, una natong gilantaw sa atong pagtuon ang gitawag nato rapture. Rapture, alang sa wala nakasugod nini nga topic, mao ni panahon na nga ang mga magtutuo diha sa Ginoo pagalalinon ngadto sa meeting in the air. Amo na gitawag og pagsakgaw, no? Og mingon ta nga wa na sa Bible nga word kung sa atong Bible nga higamit, but kung Latin na Bible na atay word na rapturo. So kung atong hubaron na ang kahulugan is snatching away.
So kuhaon ta dinhi kay naay dako nga panghitabo nga iiway tanandaan sa atong Ginoo. O ilikay ta niya, no, nga dili ta maapil sa mga maabot pa nga mga dagko nga mga panghitabo sa mga ni-ani nga kalibutan, nga mga dili magtotoo. Now, sunod diha, while tuwa ta dito sa meeting in the air, naa dito himuon ang awarding ceremony. O kanang gitawag na to Bema seat of judgment or the judgment seat of Christ. Diin ang atong mga binuhatan sa pagpangalagad sa Ginoo karon nga nakristohanon ta, sukad nga nakristohanon ta. Sa ato nang nasabtan kitang tanan gitagaan og hiyas nga espirituhanon nga mao po'y atong gamiton sa pag-alagad kaniya. So wala ta pagkahuman nato nga nakadawat sa kaluwasan, nakristohanon ta, na born again ta, wala mohunong diha na ay tahas nga gibilin ng atong Ginoo samtang naghuwat ta kung iyan natang kuhaon. So mo na word nga pagpangalagad, ginamit ang mga espirituhanong gasa nga iyang gihatag sa tua. And it is for us to discover the gifts that God has given us in order to serve, in order to be to strengthen and edify the church, His body. Now, og sa Bema, adto masuwayon ang mga kalidad or motivation or motibo nato sa atong paggamit sa mga hiyas sa pagpangalagad sa Ginoo, kung pure ba, genuine ba ang motibo. Maagi na siya test of fire, kung gold, silver na siya, makalatas yun na siya. O mautoy basihan nga makadawat ka sa gasa or gitawag nga to reward, no, sigon sa imong gihimo, no, lain-lain to atong gi-discuss. Pero do na poy mga wala makadawat, dili makadawat. Kay nga naman nangalagad lagi siya, pero ang iyang motibo dili mao. Remember, tanan nakita na sa Ginoo, naka-record na. So, nahibalo siya unsay imong motibo, ganahan ka mo pangalaga sa Ginoo, ganahan ka mo pakita sa imong hiyas nga gihatag sa Ginoo, dayto ganahan kang ikaw mooy sikat. Okay, nangalagad ka, outwardly makita sa mga tao nga gakugig ka, but the motive behind is glory to me. Glory to me. So, hinoon nakakuan ka, nakasuod na ka didto sa gingharian sa Ginoo, pero mura kagikan gi kasunugan. Naminghoy, no? Kay wa man kanadawat nga reward. Then after that, naay paylain nga manghitabo, no? Kanang gitawag nato og marriage of the lamb. Oh, kasal sa karniro. Og ang groom is the Son of God, Jesus Christ, and the church is the bride. No, ang katong unang mga saints sa una before the church, og ang mga saints during the katong uban pang mga wala nakauban inside the church age, mga guests rato sila. Nakuha na to no? Guests rato sila. And ato pong gisabot dito nga ang atong gitan-aw nga panag-ingnan mahitungod sa maong kasal is the oriental way of marriage. Meaning, dili sa ato ang naandan nga nahibaw-an nga matang sa kasal. Na ato nasabtan nga dunay tuluto ka bahin. Betrothal stage, selection of the bride, and the payment of the dowry. Then, the presentation stage, iprosesyon, kuhaon sa groom, fathers, ang amahan sa groom, musugo sa iyang mga sulugoon pagkuha sa pangasaunon, o ihatod po sa amahan sa pangasaunon, ngadto sa balay sa amahan sa groom, o dito sa groom. Ato na po nang na-discuss. Ako lang nang giriwain para ang katong uban nga wa jud kasugod, may idea man lang gamay. Okay, so dayon ang celebration stage,
depende na sa gidatuon sa amahan sa groom. So, in that case, grabe kataas ang celebration nga atong maangkon ana. And it will take for 1,000 years and eternity ang kanang celebration of the marriage. And atong giskutan pod ang gitawag nato og 1,000 years reign ni Jesus Christ, ang millennium. No, 1,000 years reign ni Jesus Christ. And those all topics na atong giskutan mahitungod adto is all addressed only for the believers of Christ. Tanan lang tong topic bahin adtong atong giskutan, address to sa mga magtutuo lang sa Ginoo. And then iskutan sad nato gabi ang mga manghitabo kanila nga mahibilin dinhi sa kalibutan during the rapture na ay mahibilin. Di na nato malalis kay naa adyoy mga mahibilin. And during the time, ilang sa gubangon ang mga panggobyerno anya ni Antikristo. So ato putong gisgutan kinsa ni Antikristo, asa ni siya gikan, unsa iyang kalidad, ug unsa iyahang buhaton during that time. Kay siya naa diha sa 7 years nga gitawag nato Great Tribulation. Gisunod nato nganong giuna nato pagpailaila si Antichrist kay siya manggod na ang dakog role during the time of the tribulation period. Nagitunga sa duha ka bahin. 3.5 years the false peace, and then 3.5 years bubo na sa tanang seal, trumpet, and bowl judgment ni God. Ngadto sa mga tao nga nahibilin sa kalibutan. While we are celebrating at the rapture time, those who are left behind will be suffering this what we call the Great Tribulation. So, within 7 years. Okay. Now, tonight, ang atong isgutan maigsoon is the second coming. Atong gisabot nga ang second coming o ang rapture are two different events. Sabta na nato to, di ba? Kay ang rapture for the Lord, but the second coming is with the Lord. Sa rapture, padong sa itaas. But the second coming, panaog sa ubos. Kuha na. So, kini karon ang atong isgutan, ang gitawag nato og second coming. Ato sang basahon sa Revelation chapter 19 verses 11 to 16. Sige, atong tan-awon diha ang maong verses. Okay. Murag ita kaklaro aning gagmay. Okay. Sige, ingon diha Revelation 19 verse 11 to 16. And I saw heaven opened, and behold, a white horse, and he who sits is called Faithful and True, and in righteousness he judges. Siga mapod. Called Faithful and True, and in righteousness he judges and wages war. His eyes are flame of fire, and on his head are many diadems. Wow. And he has a name written on him which no one knows except himself. He is clothed with a robe dipped in blood, and his name is called the Word of God. Next. Okay. And the armies which are in heaven, clothed in fine linen, white and clean, were following him on white horses. From his mouth comes a sharp sword, so that with it he may strike down the nations, and he will rule them with a rod of iron. And he treads the winepress of the first wrath of God, the Almighty. 16. And on his robe and on his thigh
He has a name written, King of Kings and Lord of Lords. Hallelujah. Sabi no, nagsakay siya og white horse. Now, atong tanawon diri ang chronology of events of the second coming. Okay. Dunay mga panghitabo may tungod niini sa ikaduhang pagbalik. It begins with fearful manifestations at the sky. Magsugod na sa makahadlok nga talan-awon diha sa kapanganuran. Atong basahon kuno na nga verse in Matthew 24 verse 29. Bisag kana lang na verse ato alang basahon. Okay. Matthew 24 verse 29. Na ako no'y makahadlok nga talan-awon dito sa kalangitan, dito sa kapanganuran, in the sky. Saka na makahadlok. Ready? We'll read. Immediately after the tribulation of these days, the sun will be darkened, and the moon will not shed its light. The stars will fall from the sky, and the celestial powers will be shaken. Ato na nang giskutan gabi, right? Na mga ang adlaw di na musiga. Unya mas shaken ang mga planets, no, ang mga nasa itaas, the stars will fall. Mga tagak na unya ang mga kabituunan. Makalilisan gud. Inig, di ba sa tribulation period nang hitabo baya na, right? Okay, next is in the midst of this, the heavens open and Jesus comes forth. So taliwala ng tanan na abli ang langit. Og nigawas si Jesus. Matthew 24 verse 30. Go. Man will appear in the sky, and then wow. And they will see the Son of Man coming on the clouds of heaven with power and great glory. Hallelujah. Ingon da maigsuon, during the rapture, only the believers will see. Only the believers will kanang makabalo o makasabot sa nanghitabo. But during the second coming of Jesus Christ, all eyes here will see. Makita na, no, he will come in power and glory. The first coming of our Lord Jesus Christ, He came here to save. Ning ani siya aron pag luwas, no? He came as a servant. He came to save. He came to serve. He came to seek and save the lost. But when He comes back, He will no longer be a savior, but a judge. He will come as a judge. Next is, ingon diha, the returning Savior touches down upon the Mount of Olives, causing a great earthquake. Ayay. Okay, atong balik ang basahon na to ang Zechariah 14:4. Sundi lang ko ninyo palihog kay aron ma-gets gyud nato ni. Okay, next, you have to read. Go. On that day, His feet will stand on the Mount of Olives, which faces Jerusalem on the east. The Mount of Olives will be split in half from east to west, forming a huge valley, so that half the mountain will move to the north and half to the south. Adluka matunga ang Mount of Olives. So tanaw na to ang description, nakuha ba nimo ang map sa ang forma sa Mount Olives? Nganong Mount of Olives? Sa pagsaka ni Jesus Christ dito sa ni step sa maong Mount Olives. And in the same way, sa iyang pagbalik ato sad siya mo tunob or mutikang. So, dito sa Israel,
naa didtoy gitawag na to Mount Olives. So ana siya diha mo tikang, no, ni ana inigbalik dayon niya. Daw sunod diha maigsuon, before that, unsa mahitabo ana nga bukid? Inigtaak na ni Jesus, matunga. Okay, ma-split into. Grabe, pretty dig yung tibi na pikas. Unya, layo kaayo gi abutan ng pagkapikas. Now, next to that, after touching down on the Mount of Olives, Christ proceeded to Petra and Buzra, na two chief cities of Edom. Duha ka dagkong syudad sa Edom. Gituhuan nga nganong mudritso sa dito ang Buzra, wa na nakuha nimo ang map Buzra. Ang Buzra to Jerusalem gituhuan nga dunay 60 miles ang gilayon. Inignaog ni Jesus to sa Mount of Olives adto sa mudritso anang ginganlan og Buzra, which is 60 miles gikan ngadto sa Jerusalem. Sa may tuyo diha, mingon pa diri, probably it would seem that he goes to Edom to gather the hiding Israelites remnant. So, di ba sa rapture? Di ba sa tribulation? Doon ay mga nakaikyas, nakatago. So, sa uban ako mga na-search, doon ay mga langob na daghan nakatago dito. Doon na po ko nahinduman nga, doon ay mga, maoday daghang pang mga saved during the time, kay kadto ding lugar nga naidaghan dito mga langob, buho dito, doon ay mga nanago na mga Christian, wala pa ang rapture, na nagbilin sila sa mga Bible nga naa dito. So sa pagpanagan aning uban dinhi posible matod pa sa history nga daka panago og nakakita sila ni adto mga Bible. So dunay mga Israelites remnant na gisipti, no, gisipti na daan dito sa Ginoo. For actually the purpose of the tribulation sa ato nang kuan is focus sa mga Hudyo, sa mga Israelites. Okay. So si Jesus, accompanied by the holy angels, the church, and the remnant, Christ marches toward Armageddon. Han. Ikanta dito, kuyog bayatan niya. Manakay putag white horse. Di ba? White horses. I don't know how it be. No, di ko kahulagway unsa na, but ato namang gitan-aw ang mga nasulat sa Bible. So, ang kuan nato diha, na kuyog ni Jesus, kuyog ang tanan nga na-appeal sa rapture, okay? And then, tanan nga naluwas sa tribulation period, kuyog na tanan-tanan, okay? Kuyog na dayon ta, og mag-uban na dayon ta, marching to the place of Valley of Megiddo. So, gitawag na og Armageddon. No, sa kadapit, diin adto himuon ang gubat. Na ay sangka nga mahitabo kanang gingon diha og Battle of Armageddon. Now, ingon diha Armageddon from the Greek word Harmageddo. In Hebrew, it's Megiddo. Dayon ingon diha, the Antichrist gathered kings in a place called Armageddon. Kings loyal to the Antichrist will gather. So, mugather sila mga loyal ni Antichrist. Ingon diha, then their armies to wage war against the people of God. So, tapok na daan sila dito. Kay aron sila makigbatok, makig-war against the people of God. And simply, during that time sa ako pong uban nga nadunggan nga mga pagtudlo, dili ta mo apil o gira si Jesus Christ ra mo gira nila. Only Jesus will fight for them. Against them, si Jesus ra. Kita mga cheerers ta. Mga lalay ta niya, pero dili ta niya apil o gira. Si Jesus ra mo asdang nila. Okay? So, kanina lang, while listening, na ako'y paminawan, no, sa
usa ka kuan sa YouTube, no? Gisgutan didto, yung ko, Lord, hala, no? Ginakuan na gyud, ginahinay-hinay na gyud og pahiluna ba? Ang iyang pangutan dito, gipalit ba sa China ang Iran? Did China buy Iran? Nya ako jud nang gitiwas kay Jewish man siya. Ang iyahang pag-istorya adto na agyud siya sa Galilee, City of Galilee. Dayon iyang gipasabot, okay? Ingani ni siya although din ako kantanan jud kay taas man to, it takes an hour man ang iyang pag-explain. Kakuan mo atong sa Suez Canal. Kasi Roger kita no sa balita sa Suez Canal na nasangad na dakong barko na Ever Given, Mount MV Ever Given. Wa ko nasabo na kalimot no sa name. Bag-o dito na barko kadako kaayo. Unya 3 years pa lang to kuno nga barko. Pag abot dito sa Suez Canal, ning kuan siya, ning sangad kay matod pa napadpad kuno sa tungod sa bad weather, unya natunong dito sa babaw. Mao tong na sabod o nasangad siya niya. Tungod adto, daghang mga barko, 300 plus of them, na traffic. Di man sila kaagi. No, di sila nga traffic sila. Yung ko nganong appeal man to ha? Nganong gi-appeal man na? Okay, nganong ako pong gi-sharon kay mo relate ni siya sa atong mga iskutan karon. Kaning Battle of Armageddon. Kani man gud igsuon ang mahitabo man gud ang China. Dili niya gobon ang kalibutan. Dili na tuyo niya makigira siya. Kanang mga nuclear kanang weapons dili nga na. Ang iyahang tuyo ug tumong is to rule the world. Gusto niyang siya ang power gyud siya mo super power siya. Mo na iyahang goal ever since iyang tumo nga manguha gyud siya mga di pa na ilog but naa say buhaton para makuha niya ang iyang gustong mahitabo. Nga siya gyud ilhon nga super power. So samtang gi-explain to niya ang China dili lang siya magsalig sa maritime nga moagig tubig nga dagat. He will do everything nga makalusot siya, business ang utok niya. Grabe Mulusot siya, magama siya dan nga di na maharangan bisan pa sa Suez Canal. Nahuna-huna dayon ako ang Philippines. Mao day na ilahagod na tuyo na sila gyud ilhon nga superpower sila sa kalibutan. Gusto nila kay Amerika, superpower man labuan nila ang Amerika. So nganong nakunik kog Iran? Did China buy Iran? Nasa himuon day nga kasabutan for about na nakalik nga kanang nagsabot nila na bayluan nila ang oil naman sa Iran. Grabe gyud iko kapag ka-bright jud di ay nila no. Kay ang kining China mo invest sila baylo sa kanang ilang oil dito sa Iran. Pero ang kwarta sa Iran dili mo gamiton para mopalit sila og mga i-export na mga butang sa China ngadto sa Iran. Business ba? Ug unsay mga needs nadto sa mga kinahanglanon dito sa Iran, i-provide sa China, pero ang China mo put up siya og ilang kwarta nga maupoy gamiton sa Iran mopalit nila. Di sila pwedeng mo gamit og laing kwarta. Ila ra jud kwarta, billions. Mo put up sila og mga business didto. Unya ang kwartang gamiton sa Iran, kwarta nga gikan sa China. Di sila pwedeng mo gamit og laing kwarta. Now, unsay relasyon sa ato ang topic about Armageddon? During the time of Armageddon, ang mga musulong unya ana makigsangka
it will come from different nations. Yung kuhala apil, may Pilipinas, ana. Magpadapod og sundao ag Pilipinas. Napa ka ng Pilipinas, ana, no? Wa pa ba ka ma-dissolve? Wa pa ba ka mapa ang Pilipinas, ana? Kaya daghan namang giagian ba ang kalibutan, ana? And ang China, sigon pa sa pagpakisusi, mag-andam na sila og 200 million ka mga sundalo. Tabangan na mo sila na kay alyansa naman na sila ni Antichrist, tanan na sila. No, kana sila tanan ng mga kings. All directions, all nations of the world will gather together kadtong kuyog ug loyal ni Antichrist to fight against kisa may ilang sangkaon. Ingon pa diri sa kuan sa gitawag na tog Armageddon, the final showdown. Showdown, ha? The final showdown between good and evil on earth. After the tribulation, Jesus will return to earth as a mighty king with the army of heaven to destroy all those who have rejected him as Savior. Now, the force of evil will rally the nations against him. So, maod ay na, no, ang mahitabo di ay. Ingon diha, where is the battle of Armageddon? About 60 miles north of Jerusalem. Okay? About 60 miles north of Jerusalem. When is the battle of Armageddon? At the second coming. So, nanay gubat na mahitabo ana. So, atong tan-awon diri kining unsa may tuyo, the purpose of the battle. Siyempre, mao naman nga panahon nga musukol gyud makig-asdang gyud ang kaliwatan ni Antichrist, magisakupan niya. Now, it concludes Jesus' judgment upon Israel. Nagtapos diha ang hukom sa Ginoo sa Israel. The tribulation period represents divine indignation against the people of Israel, people who rejected the Messiah, those who repeatedly failed to heed the corrective and punitive judgment of God. Revelation 19, verse 15. Ato kuno nang basahon. Napa mo? Okay. Sige, atong tan-awon ang Revelation 19, verse 15. Maayo man pud jud na nga ato jud basahon from the scripture para makuha jud nato. Okay? From his mouth came a sharp sword, so that with it he might strike the nations. He will shepherd them with a iron scepter. He will also trample the winepress of the first anger of God, the Almighty. Balikan na to gamay ang millennium. Sa millennium, he will also judge and rule with a scepter of iron, rod of iron. Ngano naman joy rod of iron? Sa man ang iron sa Bisaya? Ha? Puthaw, okay? Nganong puthaw man gyud nga rod bunal, sungkod bunal sana. Okay? Because during the time of the millennial kingdom, there will be pa mga tao nga mortal who will not accept Jesus Christ as their Lord and Savior. Bisan pa kung during that time Jesus reigns, siya mo'y naghari. Pero since sila nakasud tungod sa nakaikyas sa tribulation, ang ilang maginikanan na mo reproduce pa man, mo anak pa sila. So katong mga nahimong mga anak during that time for 1,000 years, doon na pa kanila mga gitawag na to unbeliever in our term. Okay, next is sunod na tong tan-awon diri. Okay, asa na ta? The final showdown, no? Na ato nang kuan nato ang final showdown. After the tribulation is complete, ato naman gitan-aw diri ang purpose of the battle pata. Okay?
the purpose of the battle, ingon diha, failed to conclude Jesus' judgment upon Israel. So Armageddon is not the same as the Russian invasion of Ezekiel 38. So naapuday ang Russia, musulong pod with the allies. Ako na po nang na-share gabi musulong pod sila nga to sa Israel. Tabangan lagi na nilang Israel kay gusto gyud nang mawa gyud ang Israel sa mapa. So atong tanawon ang kalahian sa Armageddon and Russian invasion. In the Russian invasion from the north, Armageddon, the nations come from all directions. Russian invasion or Russia invades to capture Israel's wealth. So tuyo nila yung kuhaon lagi ang kayamanan. So nakadungog ko sa gishare ganina, taliwala aning ilaharon nga sa pandemic, they are flourishing. Nag-asinso hinuon sila karon ang Israel, and time will come na kanang ni prosper good sila. No, bisan pa ngani ron ang agiagian, they are prospering. So muna atong tanahon da kay delikado man na kay makumpante naman sila kay they are kana sila saligan nga kanang kuana sila kaayo kanang asinsado. Next is ingon diha, Armageddon invades to destroy the Lamb and his people. O mao to atong gikuan diha. Next, Gog leads the Russian invasion, but the Antichrist leads the Armageddon. So sa Russia, Gog, katong ang istorya sa Ezekiel 38, Gog and Magog, ato nang naay mga ngan nagrepresent ana. Next, Armageddon is not the final war in the Bible. The final war occurs at the millennium. So naapay final revolt. After the millennium, there will be a final revolt pa ni Satan. So, sige lagira, no? Ang kaning Armageddon di ay ngagiskutan nato sa Revelation 19 o sa Zechariah 14, dili pa na siya final na world war. Mag-ingon nila Third World War, no? Dili pa na siya. Kay naapay last, mahirit pagyud, no? Mahirit pagyud na. And it takes place at the end of the tribulation. Mano to akong gikan kay the end of the tribulation, munaog na dayon ang Ginoo for the second coming. Get pa na to? Nasundan ko ninyo? Okay. Sunod atong tan-awon diri, padayon ta diha sa purpose of the second coming. Una natong gitan-aw ang purpose of the second coming unsa gani? To defeat the Antichrist at the world's nations assembled at Armageddon. So, na second coming to defeat the Antichrist. Ato diha. After the tribulation is complete, Jesus will return to earth. Man ako nang gi-share ganina. From the same place that He ascended. The Mount Olives shall be split in two. Ato nang gisulti ganina. From east to west, making a large valley, half of the mountain shall move toward the north and half toward the south. Ato nang gibasa kanina. Okay. The Mount of Olives lies just the east of Jerusalem. Its location and historical significance have led to skirmishes between Israelis. Di na nung ko kamaong basa da. And the Palestinians over the years. The site was controlled by the Arab-ruled Jordan for 15 years prior to the Six-Day War in 1967. Mabato ng Yom Kippur. And Mount Olives returned to Israeli control, setting the stage of Christ's return and the final battle in Israel. So, mabalik ang pagkontrol niya sa Israel katong dito sa Mount of Olives. Now, ato naman masabtan kinsa ang victor during this time of the second coming, Jesus and the armies of heaven. Atong padayon pa maigsuon. Kinsa iyang mga kontra, ako na lang gibalikan. Kinsa iyang mga kontra? Siyempre, the Antichrist, false prophet, and their followers. Revelation 19:19. Tanaw na to. Revelation 19:19.
Okay, naana dire. Then I saw the beasts, the kings of the earth and their armies gathered together to wage war against the rider on the horse and against his army. Mao na siya. Mao na iyahang mahitabo no ang the Antichrist will unsay ingon diha, unite the world during the tribulation. Iskutan na to gabi Unite, one world government. Kanusan na may tabo during the first half of the tribulation period. Na mag-unite na siya. All who have taken the mark of the beast and worship him will join his armies to battle against the Lord. Kato mga natatakan din ha. No, ato nag-explain, is 666 possible? Yes. Nanay mga clue. Napatuwa na ko natiwas na clue gabi Ako kuno tong suwayan og tiwas. Kay madyo man putog tiwason pod. Naay clue nga wa na ko na apel gabi kay akong nag-highlight ako sa katong clue number 1 na katong UPC, Universal Product Code, o katong mga sa pato atong mga gisgutan. Ingon diha ang new monetary system, katong cashless society, and the digital currency. So ato na tong gikuanda. Another clue, the possibility of the mark of the beast in Revelation 13:18 is the centralization of government functions and identifications. Centralization. Ato madungog kasagaran na karon sa atong time kanang word na globalization. Unity, mga unity, ASEAN mga summit, kanang mga basan nagisgot na og panaghiusap permi na. No? Doon na gani bisan gani sa mga grupo sa mga Christian, doon na napud sila gitawag og ecumenism, mga ecumenical. No nga di na ta nahunag unsay mga doktrina basta kay magsinabot ng og gugma atong pariun. No mention about atong mga doktrina. Man gitawag og ecumenical, mga ecumenism. Daghanan ni sanong ana Christian groups o katong mga laig relihiyon pod. Kita kay appeal man ta sa ingnon nila laig relihiyon. So naiga centralization of government functions and identification. Nakita na ba nato ang mga posibilidad? Kita na? O nakita na lagi. Next is the computerization and technological progress. Nakoy napamatian pod nga teaching naghisgot pod og ingon diha the Great Reset and the fourth industrial fourth industrial kanabang pakusugan pa nila ang mga paggamit sa computer. And dito na paminawan ako ganina ang China, ayan. Hello, good evening. Basig na China anhiom niya ko. Nag-ingon dito ganina sa ako na paminawan na muput up ang China og 5G. Dungog naman ang 5G. Ang tuyo nila, mubutang sila 5G sa mga lugar nga gusto nilang ilang kwaon. Aron like Iran, no? Doon na kasabutan nga gipalit na nila ang Iran in a way. Mura gipalit na nila kay magsalig naman ang Iran sa China, pero kapalit sa oil. Mula gitong iskot na ko ganina. And then, magbutang sila og mga connection, kanang gitawag og mga 5G, para mamonitor ang mga lihok sa mga tao nga naadiha. Di ba nakadungog ta nga posibilidad ang China mo so dire sa Pilipinas mo put up aning mga internet na kusog na kaayo managan. kusog na nimo paspas na yang pag-operate, di na mag-loading. Di na ta magreklamo nga puya pud ani loading.
Wa na luding-luding. Paspas na siya og daghan na siyang kayang maabot. Mao na ni nga mga dito o kung nasayop. Mao day na no, mahitabo na kay dunay dakong plano. May gitawag man to nila og fourth industrial napay sumpay na i-reset no na mahitabo og ang dako kaayo nag-epekto is kining gitawag nato computerization. Ang mga atong mga transactions bisan ng education nakakuha na siya online, kinahanglan na tag online mo nang makinan ma-bright na pud ka og online. Kay bisan is pwede na ka mag-online sa daghanang mga kuha na online na ang atong gamiton. So we need to be knowledgeable enough unsa daan. Ako kay maglisod na ko ana jud. Mo na patabang na lang jud ko. No, maglisod na ko tusok-tuslok ana aron daghan man tusok-tuslok na unsaon makunik-kunik mga copy paste nila pa na ana ra na copy paste unya ana ra na kana ako kasabot anang ilang gipangsulti. O kanang mga millennials mao ra nay kasuhito ana, no? So, unsa to usa sa mga clue that 666 is possible. Mala computerization, centralization na mao na siya usa sa mga timailhan nga mahitabo jud na amon dire. Naa diha no, computers which hala no grabe no. Makahimog kanang record no, maka-gets og mga impormasyon billions pero unsa lang dihay with seconds ra. Seconds. Kaya nila maka sa tawag anang termino ha, ambot nila. No? Seconds ra. Pero billions na ang usapan diha. So, for once, it is possible for one man to rule the world. Sa katao man diha na ng one-man rule. One-man rule na. No, siya na yung ruler sa tibuok kalibutan ani. Kinsa toy nga niya? Oh, the Antichrist. Okay. So, padayon ta maigsuon. Napa ba mo? Nadagan para ba ni? Alas 8 na ra ba? Okay. Now, the scene. Ang mga lugar diha. Every human being will witness the final battle. Tanan ko no. And the Antichrist and his false prophet will be captured and cast into the lake of fire. Makapture, badakpan na sila. So, ikaduhang purpose of the second coming. Laktod na ta dito. Ikaduhang purpose of the second coming. To regather, regenerate, and restore faithful Israelites. So, tapukon og balik. Tapukon og balik ang mga kay atong mga sabtan, the focus anang time is Israel baya. So anata sa Isaiah 43. Atong tanawon kadali. Isaiah 43 verse 5 to 6. Sige, palihog ta sa maong verse. Isaiah 43, kung sayo, verse 5 to 6. Then I saw, di na mao? Di pa na mao. Isaiah 43. Do not fear, for I am with you. I will bring your descendants from the east and gather you from the west. Tapukon lagi. Doon ako'y nadunggan na balita na hinay-hinay na kanigani pagpapaulion na ang mga Hudyo sa nagkanilaing dapit sa kalibutan, papaulion na sila. Pag mahitabo na gyud na, makaingon gyud ta, maigsuon na di na ni magdugay. Next. Do not hold them back. Bring my sons from far away and my daughters from the ends of the earth. Hallelujah. Save good ang mga Israelites because they are chosen people of God. Gather good sila sa Ginoo. Next is to judge and punish faithless Israel.
to judge and punish, hukman o silutan ang mga dili magtutuong Israel. Next, ari na ta, to separate the sheep from the goat. Naaday po'y sheep and goat, naanay parable ana ba? Di ba? Diya sa Matthew 23, taas man ni siya, di lang nato nabasahon, 31 to 46. Diya sa usa ka katiguman, na mga karnero o na mga kanding. No, nya mabot ang panahon, mura-mura raman po na sila dagway. So mabot ang panahon nga ilahi gyud tong mga kanding ug mga karnero. Ang tinuod ba nga iya gyud sa Ginoo og kadtong mga kanding-kanding ay idaplin gyud sila. Okay? And lastly, to bind Satan. Kabalo na tana nga si Satan gapuso na siya ug ibutang sa gitawag og bottomless pit. Bottomless way katapusang gilagmon. No, prisuhon na siya didto. Okay? Next purpose of the second coming is to resurrect Old Testament and tribulational saints. Mabanhaw na sila ang mga Old Testament saints. Kinsa man to mga Old Testament saints? Sila Abraham, sila Moises, silang Elijah, silang David, no? Ug katupang tanan nga mga naa sa Old Testament times, anha pa di ni sila banhawon inig abot na sa asaman second coming. Naay order of resurrection. Dunay hanay sa mga pagbanhaw. So una man jud na si Jesus, no? Tumatan-aw diha siya moy unang nabanhaw, 1 Corinthians 15:33. Sunod dayon ang believers during the rapture, katong nangamatay sa panahon sa church nya inig rapture, ang ilahang spirit mo join dito sa ilang body o himuong glorified body. O mabuo na sila balik. Okay? Next to that is the Old Testament and tribulational saints. Katong mga saints sa unang panahon o katong naluwas during the tribulation. Katong nga martyr ba? Katong wala magpatatak na anak sila. Gipampatay. No, di ba? May tabo man na. Muna gitawag sila martyrs. Okay, and the last na ma-resurrect, mabanhaw pod ang unsaved katong mga dili magtotoo. But their salvation will be for the second death. Salvation. Resurrection will be for the second death. Naisgutan na nato unya inig white throne judgment. Okay? So, motohan ay sa mga pagkabanhaw. Dili sa di ay tanan magdungan. Kuha na to, dili magdungan o pangabanhaw. Duna da ay mga panahon-panahon o kinsa ni mga panahon, dunay mga order of resurrection. Next, na buhaton sa second coming is to judge the fallen angels. Kinsa man yung mga fallen angels? Mo ni mga jatut. Ningon na tanong na, i-appeal de po ng dawinding buutan. Nga buutan man na sila. Kana de po mga white lady. Di man na sila mangkuan, lapot. Ansa man na, apelo na sila. They are fallen angels. Kinsa man ng mga fallen angels. Katong ni sukol kuyog ni kisig ibanan si Lucifer. No? Unya, gibalibag sila diri sa kalibutan. Muna diha niya. Doon na day kategorya dilay sa mga anghel, no? Na ay ginapos o na ay binuhian. Na ay chained o na ay unchained. Na ay kani mga binuhian, naapuday na sila mga ranggo-ranggo. Nabitaw na, mag-iino na mga binding spirits, mo'y makontrol. Nabitaw na sa at mabasahan ng mga na-demon possess. Diba? Nagisudlan og demonyo, manang kusgan. Kasuway mi sa una sa, dito po ko Manila, dito sa GIL, kasuway mi og kanabitang magpalayas bitaw og gisudlag demonyo. Kinadugayan na mong kumbate. Kinadugayan dyan na mong kumbate. Kaya nga no, permero anan niyang buhaton, magpaluoy-luoy pa na siya.
maawa naman kayo sa akin. Pero di na mao ang katong tingog sa tawo, mautro yung tingog. Aong aalis na ako. Nga. Inaw na mo, who are you? Ayoko magsabi. Ano siya? Who are you? In Jesus' name, ayoko. Ano. So, kadugayan siyempre, magawas na siya. No? Maingon dayon tong na sudlan, anong nangyari? Basta kalibutan nung naunsa siya. Anong nangyari? Naanay mga inana na naay mga tahas pud nila. Naay mga lugar nga na dito ang dakong pwersa kay kining yawa di ni siya tanang dapit na kung asa ra siya dito maura di pa rin ni Jesus nga everywhere na present. Ang yawa kung maunang lugar ang yahang baluarte ato sa pukos pero naa siya mga sulugoon nga mga demons nga maoy mo kusog anang lugar mo nang dunay mga lugar nga arang gahiag. May gitawag na to religious nga mga tao nga gahi kaadyo. Napoy mga grabe kayo ang mga spiritism nang hurim-hurim. Ano ba mga nana, mga barangan naing ana gyud, naadyo ing ana na mga lugar nga inunagdaghang wakwak diha. Labi na ron kay Christmas nang lapaw nang gawas na ron ang mga pik. Dito sa tinuod ay maigsuhan dito sa ubay kung ako lang iistorya ninyo di ta mahuman. So, naay mga experiences gyud dito maigsunan nga talagsaon jud tinuod. So diyan ako usara. Naato siya kanang habal-habal driver ba? Unya, naay barangay didto nga ato muuli tong ning sakay niya nga babae. Pahatod kuno siya ato nga lugar. Hoy, ug sa dihang paglingi niya, wala na galing ang iyang back ride. Kuyaw. Dito sa unahan po, napukoy kaila dito, tinga siya kay gabi na to, mga alas 12 sa gabi Sa nantaw niya sa unahan, murag na dakong tuod na sa karsada nagpatunga. Ingon pa, kinsa mo pa'y gabinuag, butag tuod ako aning tunga. Pagdool, himbukad ang buhok, nangingon ag buhok ning labok. Og sa dihang, pero tedyo nilang kalisang, yun, nagpabulhot sa dagan sa ilang motor. Hintoy po magbuhok nga na, mulabok na nila. Tinuod na siya, igsoon, di na komedya ha. Ako nang gi-share kay tinuod na nahitabo dito. Akong kauban sa church, naka-experience ana kay gikan sila nang hilot unya na ilang agian nga waaw unya naa dito oy basig mahadlok base naman po nagkamoy mutalaw na naman kamo Jesus na naman kamo Jesus ha pero inundumi nakana sila na anay adlaw sa ilang hukom naanay muna ka mo nga, na lambi na niron mga bata ron, di na masugo. Di ko, na iwakwak. Na mamarang. Kung na mo Jesus, di na mamahadlok. Amen? Okay mo in Jesus name naman mo, karatil mo nagdagan. Ingon ba sa kanta, kung musukol ka, ang yawa mudagan. Saan man na. Resist the devil and he will flee from you. Nadili ikaw dapat ang mahadlok niya. Hello? Okay. The time element involved in the second coming. Unsa kadugayon ang second coming ay pa mudong ang millennium. Okay? Mana na mag-discuss sa millennium. Gingon dia posibilidad dunay 75 days gap sa second coming ngadto sa pag naog ni Jesus ba, ngadto sa paghari na gyud niya sa millennium. Doon ay mga gituhuan og 75 days between the second coming of Christ and the millennial reign. Kay diha gituhuan maigsuon na nahuman natong basic purpose or things na gimension na nato sa purpose of the second coming. So humanon tutua
for about 75 days, dayon magsugod na ang millennial reign ni Jesus. So, apa? Okay, manon manjud ka nato ni. Sunod is kanina mo nay bugat ug makahadlok jud. Usa daghang bugat naman jud tong uban, di ba? Atong gipangisgutan. Lisod na jud kaayo gyud. Samot na ni kaning gitawag nato the white throne of judgment. The white throne of judgment. Atong basahon ang Revelation 20 verse 11 to verse 15. Revelation 20, 11 to 15. Ay, sa tubig. Gipalihog ta kung makita na priko basa dungan. Then the sea gave up its dead, and death and Hades gave up their dead, who were judged according to their works. Next, death and Hades were thrown into the lake of fire. This is the second death, the lake of fire. Thrown into the lake of fire. Asa ba kutob? Sa 15. Okay. Ato ni tan-awon maigsuon. This judgment is very different from the other judgment na na-take up nato. Bema seat of judgment, awarding to. But this is the very different. Ingon diha. And this is very different from earthly court. Unsa may nganong lahi man ang earthly court? Kay earthly court na ay manlalaban. Na ay manlalaban. Unya pwedeng balihon ang kamatuuran. Nabang ang sad-an di mahukman. Ang way sad-an ay way sa mo hinuoy ma hukman. Di ba daghan ay tabo ana? Kay kayang paliton ang justisya, kayang bayran. Dinhi sa kalibutan, kayang tuison, no? Labi na og maayong mga bugar ang imong abogado. No, bato palagi nila sabot-sabot raman dai kuno na sila. Silang mga masika abogado. Sabot-sabot lang, pindis presyo. Kuno ra pud ha, wapo kumingog maojod. Kuno ra. A court of no appeal. Di ba sa dire sa atong court manay hugna no? Primero og aturas madaras barangay na ilupon ba na? Nya, ug di jud na depende na sa gibug aton no sa nahimo mudong nakasa ari nakasa kana si tawag ani di pa mo dito regional magi pa ka diri sa kanang di na ko kamao ana uban mga court hantod maabot na Supreme Court. Di ba? Dunay depende na kung mo apilar nga mo sukol gid siya, mo saka nagkaanam, na saka pa gid siya kanam, hantod mo saka sa kinatas ang court sa ato ang balaod diri sa Pilipinas. Okay? And nainundom ko sa una sa dito pa ko Bulacan, privilege po ko nga tagaan po ko sa Ginoo og mga kauban sa church nga among gidala didto nga nagtrabaho sa Supreme Court. Ko ka Lord. Grabe ka Lord no. Kinsa ra ba pud ko nga ila kong paminawon pero nakauban ako sila nga gitrabaho sila og Supreme Court. So yun ana maigsuon ba? Lahi ang kini nga court wa nay hearing. Di na mo undergo ba og kanang mag-hearing pa unya. Di ba?
evidences dapat kinahanglan ko anjud ana nya daghang pang proseso diri sa kalibutan ngayon ana kana nga white throne judgment di na ing ana ingon diha all unredeemed will be there ang tanan nga dili magtotoo wala na luwas maoy naa maatubang dito matud palagi kung nakaikyas man ang mga may sala sa balaod sa yuta, naapa sila'y laing balaod or hukom nga dili na pwedeng makaikyas. Wala na pwedeng makaikyas. Kung daghang injustice nga naitabo ron ug ang mga nagbuhat sa ingon, wala hantod karon at large, wala na dakpi, katago sa matas balaod, kani nga court sa white throne judgment, walay maka-ipsot. Okay. Doon ay mga words nga atong malantaw, kini word na great. Great white throne. No? Great. Great represents to power. Power. No? Na power ni Lord. No? Diha. And then, kani word na white, purity. Why halong singana buling no ang maong hukom why kanang sahog nga kanang mga daya wala and then throne that's the judge tribunal mao na siya diha and atong tan-awon diri the summoned delivered ang summon kanang sumunan ba kanang paatubangon sa korte. Mo ba na, di ba? Sumunan aron paatuon sa korte. I-deliver na siya. So the court is inescapable. Di lagi kaipsot. Why makaipsot? So basahon na to ang verse 12 in Revelation chapter 20. Okay, itong basahon kay na diha ipadala ang sumon, no? Summon is delivered. Ready, go. 12. I also saw the dead, the great and the small, standing before the throne, and books were opened. Another book was opened, which is the book of life. And the dead were judged according to their works by what was written in the books. Sige, ato ning tan-awon diri. Ato sana ayaw sana ikuan. Unsay kuno? I also saw the dead, kanang patay. Yun dito. Kasi nagsulti ani. Kasi nagsulti sa Revelation. Si John the Beloved. Okay. The great and the small. But pasabot, bisan tong mga gamhanan diri sa kalibutan. Like parehas ni Saddam. Mga Hitler. Mga anak ba, mga klase sa tao nga kanang gamhanan diri sa kalibutan ba? No. Pero naapoy mga, diri na daypod mga gamhanan, pati mga way powers. Way nahot. Naad po di ay do? Kaya ingon man nila, di ba, naigingon diha, mas lisod kuno sa dato ang maluwas. Maayo pa kuno ang kamilyo sa pagsud kuno sa lungag sa dagom. Pananglitan na siya, parabol. Dili po ipasabot nga way dato nga maluwas. Ato naman ang mahibaw-an, di ba? Ato na nakabalo na mo ana, bright na mo ana. Dili po ipasabot porque pobre siya materially nga siya tungod kay pobre maluwas. Tungod kay nayan po'y daghang pobre, nawa pod na luwas. Okay, nasabtanan na to. So natanan, great and small. Tawag na sila tanan dito, nangatubang na sila yung diha. Standing before the throne. Nakulba na kayo na. Ingon diha, the books were open. Ayan na, ebidensya. Abi na to, wa record. Na-record di ay tanan. Bisan pang ikaw, kita, nangawat ka ba? Kawat gani, wa kita ang nanggikawatan.
Abi lang nimo gway kita na amanitig record. No, sa imong mga binuhatan. Matod pa sa kalagad sige do, tago plus tago equals kitaan. Na dagan plus dagan equals absan. Limod plus limod equals sibawan. So that books were open. Abrihan ang mga records. Naabani, unsay imong binuhatan. Sigurado mangyud nang di magtotoo. Ingon diha. Unsa pa? Another book, usara book. Another book. Katong ibabaw, books. Ano books? Unsa man na? Daghan. Daghan, right? Nya, unsa man pud ning another book was open. Na kis unsa na nga libro? Which is the book of life. Libro sa kinabuhi. Naapod buksan pud didto. Unya, unsa ba din naka-record sa book of life? Record na sa mga tawo nga naluwas. Mga pinili even before the foundation of this world. No, mauni sila ang naadiha sa book of life. Na diha, no? Muna siguro na. And the dead were judged according to their works. Diha may igsunan ka ng book of life. Wala, siyempre, wala na diha ang mga Christian. Kadi man ta apil, ana. Ana nga judgment. Apil mo? Hala ka diha. Hadlo ka man. So, ingon diha, unsay matang pud sa paghukom is the same way sa ato pong hukom sa awards. Nag-get na to? Unsa may hukman sa atong pag-award sa BEMA? Di ba? According to their works na by what was written in the books. Hala no? Gipang suwat di ay. Bisan tong ato nga record para sa ato ang mga premyo, mga gante, nakalista man jud na. Kay mao man ay test of fire. Kani po di ay mga di magtotoo, tanan binuhatan sa tawo, tanan jud naa po di ay record. Akala mo lang wala, pero mayroon. May record. May record ha? Okay. Ang pangutana dire, who will be judged? Kinsa may hukman? Kinsa may hukman? Number 1, na pag nakasubat na ko dire, self-righteous. Yan na ba nagtuo sa buutan, wako'y giargabyadong tawo. Adto ra mo panangyaw ato mga kriminal. Ayaw ko, apel ako, wako'y giargabyadong tawo. Tarong ko. Muna gitawag og self-righteous. Lisod ni mong siran ang taong pagka-self-righteous. Kay para niyawa na sa kinahanglan og kaluwasan, kay okay naman siya. Di na nanglan og kaluwasan, di naman nanglan og tabang sa Ginoo, kay para niya nahimo na niya ng katarong niya. Para sa ko galingon, tarong nako, wakoy di ko awayon, manggihatagon ko, ako, lagi na lang ako. Ako na lang lagi. Na, kanunay bito ng ecology. Ecology. Na, siya na kanunay ang tarong, siya ra kanunay ang tama, siya ra kanunay ang maayo, siya lang. Okay? Self-righteous. Mano kahapon, no? Mao man day nang ingon ang Ginoo, seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Kaya ato dieng kabuhatan nga maayo, according to Isaiah, murara day good na og hugang trapo sa standard ni Lord. Abi nato, sakto na ta. Kay buutan ta jamo, no? Maajuhon tan tawo.
Di tamang giawayon. Pero pag agi sa standard ni God, ang standard ni God, ingon man niya, be perfect, be holy. Sanidong. Perfect yan ang kinahanglan sa Ginoo, 100%. Kinsa bay di nakasa dire sunod sa 10 commandments tanan. Buutan jamo, nasunod tanan 10 commandments. Kinsay sukad-sukad wa jud ka mao mamakak. Uy. Wala self-righteous kay abi nila kay mga butang nga di nakit-an sa tao nga diha ra sa imong kasing-kasing galumlom, nagtuo ka nga okay ka lang. Okay ka lang. Okay, kaduha. Religyoso. Pero why saman? Naay relihiyon pero walay relasyon sa Ginoo. Na diha sa Marcos, ato makaplagan po dito sa Marcos, nga, I think it was chapter 7. Paliw ko kog tanaw. Mark chapter 7, kung ako nasayop. Naingon ang Ginoo nga, they worship me with their lips, but their hearts are far from me. Ug mas gisunod ninyo ang mga pagtulunan ug mga kasuguan sa tawo. Naingon diha no? Nakatong panahon na siya nga ang mga alagad sa Ginoo gikoreksyonan sa mga Parisiyo. Kung atong basahon ang whole chapter of Mark 7 kamo nalay palihog ana, kita nato dito mas gisunod kuno ang pagtulunan nga sa tawo kaysa Ginoo, kaysa tradisyon. He answered them, Isaiah prophesied correctly about you, hypocrites. As it is written, these people honor me with their lips, but their hearts are far from me. Dito ko kalimot, di man, kasi kasabaan na po ka, po na si Jadian, nang hilabot. Di man jud na, tinuod lang, ako, nag-agi man jud ko ana. Kailan ang sa mga katigwangan sa una na ko diri Di jud ko mawahi at tutuang nahan. Kabaw na mo kung sa tong unahan. Unya, ganahan jud ko kaayo, inig panahon na sa kanang bitang florist, kay pakunkuan jud ang akong tingog ba? Libranos, Señor. Dang kurog-kurog na. Dang kurog-kurog. Ana jud ko ka, very, niya. Naapa jud ko'y puti nga uniform. Unya, naapa jud ko'y nga anak nga blue. Unya, magkurong pagyod og kanang belo, inig magsimba na, tabon. Murag, buutan kaayo. Kinabuutanan. Pero inig atos amo. Mangingon ako mga manghod, malipay migwa ka din, he. Kay nga naman, naman dyan ko'y igsuon ako, kato sila Loloy o si Lucy, mamantoy, sunod-sunod na ako kani Roger o Biri, dugay-dugay na. Ako may kamagwangan. Ako'y ibilin sa balay. Ako'y bilin, kay sila nanay si tatay, tos baaw. Bilin kay ako kuno magluto. So, magkagud og lubi. Kay magutan. Ang duha nako kamanghod. Si Luloy ug si Lucy. Ang kamot gisaod si kinagod. Kamog-kamog ra gud ba? Kamog-kamog ra bitaw. Kay maoy kauno nagkamog-kamog. Wa ko'y nahimo sa akong kinagod kay naitig sawo gikaon. Sinukmagay mi. Agbaba. Kumot. Sukol. Unya kay na may pintik-pintik ba? Kadto si Loloy, daga na og sa silong kay taas og silong una ba? Tirahan.
Ana, tirahan dito. Nya, manira ko sa bintana, di may go. Oy, kay nagtuo ba dahil po siya, wa ko'y pintek. Naman po ko'y pintek. Pinaana man sad ko sa akong agtang sa pintek. Ug mo gawas ko, pinatikos sundang. Oh, mga hoy. Ako may nasa taas, pabor. Igo, agtang. Mao na sa akong mga panahon. Kaniadto. Pero, simba, di absent. Di absent. Why absent? Bisan pa og magabi Sabado, tuas baylihan. Oh, bayle. Pero di jud ma-absent simba. Kay og mo-absent kas makasag mortal. No. Kasag mortal pakabisalon puta pare. Oh. Murag correct maadto dito, padong dito sa atubangan kalawat, murag way nahitabo. Pero ini kagabi bayle dito nya inig uli pagyod ang among iskutan. Siyempre, mga patan-o na sa Crispin apil. Oh. Sa among kapanahunan. Oh. Pero perting reliyosahan. Maabot ako dito sa sawang tanan ditong galumpay na mga naadito gipang tungtong. Iniguman sa misa. Ayaw record, iksaban ko. Iniguman sa misa. Luhod, tanan, libot, luhod. Pero Nicole, inig-eskwela, naman dyan yung inahan. Inig-eskwela, padong na man nag-ilis, na naibawon apale. Kuman, ngayon plite, jamo. Jamoy plite, tagula ng bulhay. Baktas, niya, pasakay, niya wadya mo plite, tag-jes or plite, wadya mo. Away nanay, patuga-tuga, mo magpanganak. Pero, grabe kaayo pag musimba. Nakaputi, nakabakos. Atos atubangan. Very religious. Mo leader og mga kalihukan sa kapilya mo dajong atong hasanon. Apil ko mo dajong. Kana bitong magprosesyon mo dajong ko habang ko ana. Mo nag-ingog si manang reliyosa kayo. Dili Diyos nun religious ra. Lahi ang Diyos nun, lahi ang reliyoso. Lahi ang godly sa religious, right? Unya di ay, Ginoo ko. Hadluka man di ay. Kay apilon man di na sa hukom. Sa white throne judgment. Nag-angkon ka na akay relihiyon. Pero ang kinaidyan ni mo di makawag iro. Una, mga igsuon hadlok. Lisod ba yan ni i-share? Sa tinuray lang, lisod kayo ni i-share. Bugat. Bugat ni siya. Sunod maigsunan, hala ka tayo, na church members. Oh, apel po di Lost church members. Abig, okay na tanong. Naam day church members, lost ko no, nawala nga church members. Sila nang giiskutan sa Mateo City 21 atong sa tan-awon kuno be. Muna diha maigsunan, klaruhin nato unsa bata evangelist o evangelist. Okay, nabasahon. Not everyone says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven. But only the one who does the will of my Father in heaven. Mutuo mo maigsunan nga, lahi ang nakadungog sa namate. Ang sabi kalahian ba? Dungog nga, anong lahi man ang nakadungog o nakabati?
Ang nakadungog, bisag tos layo, nakadungog anay gatingog-tingog, nay istorya. Pero wa ka namati, wa ka kabalog unsay istoryahan. Pero ang namati, mo nagingon sa Ginoo, bulahan ang namati. Kamong naidunggan pamati. Kamong doon na kunidunggan mamati. Ingon niya. Kay nga naman ang mamati, kanang mamati, good ka mo, pay attention ka. Unsa man gyud gisulti. Right? Now, nganong ingon madya, dili tanan, dagha man ingon nga Ginoo, Ginoo. Kung ato jud nang basahon pag yun sa uban, nga part, kung atong hugton jud nagbasa, mo reason out ni sila. Mo reason out man. Ingon man sila, Ginoo, kami nag-ayo mig sakiton, Ginoo, nagsulti mag mga pinulungan, Lord. Sagsige mig fasting, Lord. Apil gani ko ging ana, Lord, mo present ko, Lord, di sa simbahan, og naami kalihukan, Lord, mo sadyaw pud ko, Lord. Hala ka diha, di naman din na mao'y basihan. Nga ikaw nagpagamit na sa baluhaton sa Ginoo kaysa tinuod lang igsuon daghan gani gyud nga quote unquote pastor nga di Christian. Manay hadlok yun. Daghan gyud na moingon sila Christian but life denies. Gilimod nila pinaagi sa ilang kinabuhi. That's why si Jesus naingon, you will know them by their fruits. Unsa ang pag-ila sa tinuod kuno nga disipulo, tinuod kuno nga tinun-an sa Ginoo, followers ni Jesus Christ, you will know them by their fruit. Na ay bunga. Unsa may matang sa bunga? Bunga nga iyas Ginoo sa balaang espiritu. Lost member. Na membro ra kag simbahan, na membro ra kag katiguman nga sama ani, pero wa ka mamembro sa libros kinabuhi. Inigrol call na, wa, di ay kaapil. Inigrol call na ba, inigabot na sa panahon, nagrol call na, wa man ka sa lista, di ka tigali taga-dinhi. Ingon ang Ginoo, pahawa, wa ko kaila ninyo. So, lost church member. Sa mga iskutan, bitaw nato, no, usay subo kaayo. Kay dunay mga kasimbahanan, abi nato tanan na gyud sila, tanan na gyud tumutuog, may kahadlok na gyud si Ginoo. Pero nakapiyong ng iyang mga kauban sa nga worship na apoy nanguot. Kay naapoy uban mali ang motibo ning sudog simbahan kay manghilabot sa butang nga dili iya. Ug daay daghan tinuod ana nang hitabo, labi na kung ang offering box ibutang nimo didto nya napiyong mo diha, ibutang ninyo diha ag offering box ninyo na mo bit-bit ana. Naidaghan tinuod na hitabo. Abi nimo Kristohanon kay ang sul-ob pud niya kana bang kumbaga ba nga mura jud pug karniro ba? Mura jud pug karniro siya tan-awon, pero di ay lobo. Una siya may sunon klaro hadlok ayo ba? Ingon ang Ginoo, then I will announce to them, I never knew you. Depart from me. Haluka. You lawbreakers. Hawa kaila ninyo. Ingon pa ni Peter Tanchi sa CCF, ingon niya, ang pinaka-goal niya sa iyahang life, sa pagpangalagad sa Ginoo, matod pa niya ganina, nag-share siya, is madungog niya ang word ni Lord, welcome, good and faithful servant. Enter now into my rest. Pero kung kana, hawa, wa ko kaila nimo. Hadlok ba? Hadlok. And another nga, malapit na jud alas 9, madugay na jud ko ani. Ang last na giingon dia unconverted, siyempre kato jud wala jud na Kristohanon. Wala jud siya mituo diha sa Ginoo. Verse 13 in Revelations 20, the evidence will be presented. So ang mga ebidensya ipakita. Manatong the books will be opened. Nya ingon dia God's accurate, precise record of each one. Why sayop nga record? Precise, accurate. Di masayop og ablihan na tanan. Di na lang kumubasa sa tanang verse.
God's judgments demand payment for every sin of everyone, especially the unbelievers. The book of life in verse 12 is the believers' name are written. The verdict to be issued, hukom na, the lake of fire. The lake of fire. So, na doctrine of hell, na nasa ilalom, gituhuan nga under this, nasa ilalom, no? Tanawa ng, ang kayo ay pagkapalong, ang hell, plus ang mga od musudot sa mga ilong maghasol jud na nila forever and ever and ever and ever. Wala na hunong. Ang pag-antos sa kalibutan apay graduation. Di ba? Meaning ba, kung gikapoy ka, pwede kang mapahuway. Kung nakagibating balatian, inom kag pain reliever, makapahuway pud ka. Right? O ikaw sa kitag ngipon, ang solusyon, ibuton. Aron di na mo sakit. O palihag, pustiso. Pero, ang kalayo sa impyerno, ang masugba dito, di masunog, pero sige kaantos. I mean, di magsige na kag ganggang dito ba, pero di ka mapaig nga ganggang, sige ka. Anak ba? Amay tabo. Kanang torment yun, kanang grabe yun na. And that is forever and ever. Tumbalikon, ugbasa ang verse, chapter 20, bahin sa iyahang verdict. Okay. Unsay giingon dito? Sa kuno ang iyahang hukom, the lake of fire. Verse 10. Atong tanawon ang verse 10. Verse 10 of Revelations 20. The devil who deceived them was thrown into the lake of fire. Grabe na. False prophets are, and they will be tormented day and night forever and ever. O kuyog sa tanang iyang mga kaalyado. Tanang mga loyal niya, silang tanan, adto ibutang sa lake of fire. And you know what? Paspas na iyang pagliho karong panahon na. Ganahan niya nga daghan siya madala, di sa ganahan siya ra. Munang iyang buhaton, gamiton niya ang tanang means para makadalag mga katawhan, muuban niya dito sa kalayo nga walay katapusan. Daghang pamaagi unsaon niya nadalhon ang tao. Gamiton ang tanan niya nga pwedeng gamiton. The lust of the eyes, the lust of the flesh, the pride of life, tanyagan kag kanindot aning kalibutan niya pwede nimong isalikway ang imong pagtuos Ginoo. Kapalit sa kahamugaway nining kalibutan. Kung mahinumdum ta sa daghang mga music na mga singers sa unang mga panahon sa among nasabtan igsuon, gibaylo nila, doon na gani mga quote-unquote ni ito o Ginoo, mga believers na sila, but because sa para sa kasikatan sa ilahang mga gitawag na tug talento diya sa pag-awit, sa larangan sa awit, gibaligya nila ang ilang kalag, no, daghan mga anak. So, para lang sa karangyahan ng kalibutan na kasikatan, karangyahan ng kalibutan, kayang ibaylo ang ilang kalag. Mode na nag-ingon ang pulong sa Ginoo, mag-unsa man kung maangkon nimo ang tibuok kalibutan. What does it profit a man if he gains the whole world but lost his own soul to hell? Imo na natanan, ikaw tag-iya tanan, imo na natanan, pero kanang tanan mga wa na diha nimo, akip ka nga mawa ug dito ka mapunta sa kalayo nga way katapusan. Muna maigsuon ang makahadlok ug makalilisang kaayo na kinabuhi kung ikaw buwag sa Ginoo. Kung ikaw walay kahadlok sa Ginoo, way pag-ila sa Ginoo, naay pay katapusang hukom nga gitawag o the white throne of judgment. Igsuon, nganong gi-share man jud ni nato? Kay gusto sa Ginoo makabalo ta.
aron makaiwas ta niini kay naay gi-offer ni Lord nga mas kinabuhi nga uban kaniya. Amen ba? So ari na ta karon sa new heaven and new earth. New, anong new mon? Magama Ginoo utro. Okay, ato na masabtan unsa ni nga new. The new heaven and the new earth. In the promise, una natong tan-awon, the promise of the new heaven and the new earth. So naaday saad. Naay saad ang Ginoo. Atong basahon ang Isaiah 66. Nindot kayo ang picture na gani na, no? Isaiah 66 verse 22. Sige, basa. Pwede ba tag madugay pa ta? For just as the new heavens and the new earth which I will make will endure before me, the Lord's declaration, so will your offspring and your name endure. So na new, sana new heavens and the new earth. Next, verse 65, verse 17 in Isaiah. Atong gitanaw diha, the promise of the new heavens and the new earth. Ingon diha, for I will, that's future. For I will create a new heaven and a new earth. The past events will not be remembered or come to mind. Okay, next. Verse Revelation 21. Lakto lang ta sa Revelation 21. Di na tingali nato jud mabasa tanan eh. Verse 1 and verse 5. Okay, read. Then I saw a new heaven and a new earth. For the first heaven and the first earth had passed away, and the sea existed no longer. Sa 5. Sige sa 5. Right? Because these words are faithful and true. Kada diya, no? Ingon diya, look, I am making everything new. Wow. Everything. Promise ni God. Nya, sunod itong tanawon diha ang the purification. Na process of purification. Now, kaning purification, naagianan na nato na mga topics. Unsaon ba siya kanang hinluan? No, unsaon hinluan kining present na kalibutan? Iyon diha, mahitabo sa tribulation, Armageddon, sa millennium, and the final rebellion. And then the great white throne judgment. Kanang tanan, mo na mo putli, kumbaga sa purified water, di ba na say process hantod nga magawas na gyud tong purified na nga tubig nga pwede na natong inumon. Na sa ubang galing lugar sa Middle East, ang tubig sa dagat pwede nilang mainom. Pwede nilang magamit kay agi naman nag-process gikan sa pagkaparat nahimo siyang mahimo nang mainom. Ana naka-high-tech ba? So, the purification process kanantanan nga atong giskutan adto na dito mahitabo. Okay. Adto na dito tanan na mahitabo ang maong process. Okay. Atong balikan gamay. Mao na to atong giistoryahan. Now John sees the creation of new heaven and earth. No, ingon dia. Kining new heaven and earth, ganala nato kay simplihan lang nato ni. Kay simple raman jud ni siya tinuod. Ingon dia, naana dito ang removal and renovated, refreshed, not annihilated. So ang kanida ikunong description of new heaven and new earth, renovated, refreshed,
dili good siya ingon nga totally kana bang nahanaw. Get na to? Gagamag utro. Dide nga na. Kana bang as in girinobit hinluan siya o gitarong siya na gibag-os siya. No man in the sense new. Na refresh, destroy all the evidences of decay. So wala na jud kay makitang lamat ng kana mga maot, kana bang mga apan. Wa na jud. Wa na jud kay makit-an nga ing-ana nga part, no? Wa na kay makit-an nga donut, kana bang mga way ayo na. As in kanang wala siya nagama utro og kanang para ba sa example na to ana. Panahon ni Noe. Katong sa panahon ni Noe sa flood, di ba na wipe out ang mga tao niadto? Kato mga wa kasakay sa arka, kato mga apil na sa mga animals nga wa nakasakay sa arka, nya tanan only family ra ni Noe, 8 sila kabuok, og pipila ka mga gipasakay sa arka nga mga para mo reproduce inihupa sa baha. Nawala ba day ang yuta? Nawala ba day? Wala no. Pero unsay sunod gibuhat sa Ginoo girinyo niya ang murabagi gipaturok og balik ang mga kahoy ang tanan nga mga nangawas out panahon sa baha balik sa Ginoo paturok katong mga tanom o uban pa diha na reproduce sila pati mga tao hantod ni daghan na sa balik, right? Okay. So kana the new heaven and new earth, new in a sense kay gibag-uhan kumbaga ba na sa balay nga giguba imong giutrog panday gitarong nimo ang mga gitangtang nimo tong mga giagay-ay gitangtang tong mga gipang-anay unya gilig-on nimo ang kahoy di na kahoy concrete na imong gigamit nga na ba unya imong gipanindot na gipintala na nimo gidesign na nimo balay gihapon siya. Nasabtan ko ninyo? Balay gihapon siya. Pero bag-o na siya itsura. Kaya nga naman, wala naman ito mga daot. Pero balay gihapon ang nga niya. So inigama ni Lord og new earth, dili jud siya as in nga gautro siya himo og yuta. Kundili, new in a sense, kay iyan namang doon na may kausaban ng nahitabo. Kay ang mga dunot, gipanamtang naman niya. O gipuli naman niya ang tanan nga maayo. Naget na to? Kanang nga time, igsuon, kanang new heaven o new earth, ingon pa diha maigsuon nga, kanang wala na kay trace bitaw nga makapaguol nimo, makapahasol nimo, makapaproblema nimo, wala na kay bation nga mga kabalaka, wala na kay tinguhaon pa. Kay ang tanan nga pwede nimong kanang gikinahanglan naan na tanan wa nay iliwon nimo. Naget na to? As in, kana bang di na to kayo na siya kuan sa tong utok ron kay ang ato manggong sitwasyon perti mang baliktara. Tinuod? Kay unsa may naa nato karon sige kahadlok sa COVID. Mudong na po na po ilaing variant. Okay? Kalain-laik mga ngan, mga cancer. Kalain-laik title sa mga ngan, ang mga sakit o balatian. Pero anang new heaven and new earth, inigpuyo na nato ana, wala na na tanan. Wala na na tanan. Wala na na gira-gira. Okay, wala na na kanabitang magpataasay sa garbo, wala. Wala na ba kuntis o kisay buutan o kisay gamhanan, wala. Adili na yung ana ang ato ang klase sa kinabuhi as in. Kaya naman perting lipayan na nimo. Kaya diri sa kalibutan, God, ang atong kalipay may gibasihan nato kung naay happenings.
Mabitan na maingon, wa manggukoy klepay, mo na mangita kong lingaw. Mo nang uban magsuon para malingaw, maghimo na sa tanang inbento niya, para mahinungan, magpahinung yun siya. Maggama siya mga buhaton para mapansin, labi ng KSP, kulang sa pansin. O, kana matod pa sa akong nabasahan ba? Ngano kuno nang dunay tawo nga, magpa-unique sa iyang dagway. Kanang di talag-talag sa unsya kumpara sa uban ba? Kay nagkinahanglan na siya og pansin. Kay kung nasa hisasanan, ang mata sa mga tao, lahi lagi na siya. Kaya iya naging color sa iyang buhok kay colorful na ay orange, na ay yellow, na ay blue. Siyempre tanang tao nakakita, ala, lahi lagi na siya. Pero, anang panahon sa new heaven and new earth, wa na ing ana, di na ka maghunahon ng unsaon ka manghid-hid anang lax white para maputi. Kapila na ko ng hid-hid, wag yapon ko na puti. Hello. Wa na tayong ana nga, unsaon mo inat atong mga face. Panghidhira, nag-aro mo inat ba anong ingnog. Nya pagtanon ra ba pog imong edad? Ay saba. Doktrina na. Unja masukura ba jutag? Ingna lang ko kawatan, ala ko ingna tiguwang. Na maadto pa ko ingno sa kawatan, ay ko na sa inag tiguwang. Ano man pumadok puto inag tiguwang. Nga grasyam nas Ginoo. Nga abot ka anang idara. Ing ana magudris kalibutan mon usa kay pag mo picture tag new heaven og new earth. Ara lisura na tumak. Ha? Tinuod na. Pagka naman jud. Labi na jud og magtuon tag heaven. Unsa ang heaven? Unsa ning kaning matang sa gitaganan ni God para sa iyang mga anak? Ay labihan. Wala na'y luha nga mutulo sa mata. Kay pahiran sa Ginoo, basahan ninyo Revelation. Nagseries kong libro sa Revelation pagkaninduta. Labi na pag-abot na gyud dito sa kanang climax na gyud sa Revelation. Grabe. Kana na dito gyud ang pag-uban sa Ginoo forever and ever and ever and ever and ever gyud kauban na gyud ta ni Lord. Ana gyud pagkanindot kaayo gyud na panganduyon kanang mao nga panahon na mga igsuon nga kuyog na gyud ta sa Ginoo. So new heaven and new earth, dilibot pasabot gagama siya utro, but iyahang usbon ang kalidad ni ini na di na pwedeng matayog og linog kay wanay linog. Di na pud pwedeng masunog, no kanang sunog, wa. Di na pud pwedeng bahaon, wa. Kay ang kalibutan nato karon mao ba yan eh? Di ba? Ang kalibutan nato ingon ani kadunot, ing ani kamaot. Bisan pa kag maingon ka nga nanay gipang develop nga mirror of the world. Tagabuhol naman unta ko wa jud ko kaadto ana. Mayor tong taga Sikatuna diri kay sige surag adto. Mirror of the world. Ano ka naging alam nag mirror of the world kay ang tanan di ay mga landmark sa mga kanasuran, no? Naaday dito giputang na liberty ni statue. Kada naaday dito. Oh. Matod pa nga na usa pa ng mga porma dito, picture lay ako in tawon. Kana wala na inikabot sa panahon di na ta mainganyag mga lamion ngay na kay wala jud na sa kamajingking gyud sa a new heaven and new earth. Wow, pagkanindot jud. Unsa pay atong gilauman na may tabuan na di na ta mamatay. Di na ta mahadlok mamatay. Di na ta mamatay. Nabanhaw naman ta into the eternal life. Ato ko nung imagino ng eternal life. Okay? Para sa bata, kanta. Eternidad, eternidad, magpili ka aning duha. Nga siya. Dili ako sa impierno, kay mainit ang kalayo.
magpalangit lang gyud ako kay ang Ginoo nagbantay. Mao ba ron? So, eternidad. Now, ato ko nung i-describe sa simple lang good para mo sa tuutok ba unsa ning eternal life para ta kita maigsuon. Dili lang ta kanunay nagtutok sa temporaryong life. Mao ba yan ni kasagaran atong gipaningkamutan ron? Ang panginahanglang material, physical, na kinitanan, lumalabay ra ba? Bisan pag kinadaghan ng kagkwarta, inigabot ni Antikristo. Umabtan kang Antikristo, hadlo ka. Kuhaon na tanan nimo. Nagtuo ka lang. Nga di ka nagani halos mukaon ug lamion. Wala ka kanunay itago imo kwarta, sige itigom. Bisag naanta ka ipalit og lamion. Di na nakamupalit, kitigom man ang kwarta. Pag-abot sa panahon, di nakakagamit. Muna, di ka ma-enjoy. Bisag na kay nanampiling na kwarta, mangita ka dito sa merkado, isda nga dubok. Kay kuana, baratuho na. Agyang kwarta ibayad, nanampiling. Hoy, ayaw po ana. Now, igsuon, baliktad. Asa naman kuning adto? Okay. Ang life diri sa kalibutan kasagaran atong gipaninguha. Unsaon nato makabot? Og nakalimot ta nga kining tanan ato ng biyaan. Mo na gitestimony ni Manny Pacquiao. Wala tayong madala sa kabilang buhay. Kahit gaano mo pa kayaman, ang lahat ng yan ay iiwan mo lang. So, ang importante igsuon sa kinabuhi. Anong atong gisgutan ni? Kay kalagbitan jud, mao gyud ni ang kanunay na himong babag nato nga dili ta makapangalagad og sakto kay Lord. Kay kanunay natong irason unsa man. Nanay, di ko kasimbaron kay bag-o ba ko pinalit na flat screen na TV. Ha? Unya, way mataos bay, nagsakog iring. Ala ka diha. Muna sahay, ang atong paningkamot sa mga butang lumalabay mas nidako kaysa atong pagpangandam sa eternal life. Igsuon, kini, ako nang nahinundom na ko. Okay. Unsa ning hulagway eternal life. Para jud tama, makon ba nga, di nandun jud ko magsikig, kuan aning butang nga, lumalabay ra, mangandam jud ko para sa kinabuhing way katapusan. Nga dili atos kayo, kundi adto kay Lord. Adto sa bagong langit ug yuta. Okay? Ing-ani ni siya. Kini kunong kalibutan, example na niya hulagway ra, ilustrasyon ra. What is eternal life? Okay? Kini kunong kalibutan kay gubon. Gubon ni. Tinuod man jud, gubon. Karon, para ko na ma-save ang kalibutan, ang nagpuyuan ni, kinahanglan siyang ibalin. Kanintanan nga ni aning kalibutan para di siya, para ma-save siya, ilalin siya sa laing lugar. Ay, butan na lang ato lang tas Mars. Kay Nanay Pinoy, nagparehistro dito. Madto kuno sa Mars, pupuyo. Mo bitang gisurbi na daan dito kay aron og nabay hangin maginhawa dito. Saan ka to? Sa kanon nila madakag bawon ang ilang kanon dito. Okay. Bugtong lang makatravel sa paglalin sa tanan nga niyas kalibutan, tanan nga naa ning kalibutan, bugtong lang makatravel ang langgam. Kaya mulupad man siya. Unanaon nimo ang langgam magda sa iyang sa iyahang songo. Dire usa ka bunbun mas ubay bunbun dinhi bas. O upang lugar balas. In English on sand. Na karon inig travel na yung langgama padong sa Mars usa ra ka buok bas. Okay, bas. Di lang po balas kay over na sa Mindanao ng balas. Okay, bas.
Usa ka buok. One-way travel, a round trip sa iyang travel, it will take sa manang tabag sa langgam. Lakay nga langgam, him na lang. Okay. Usa ka gatus ka tuig, usa ka bunbun or babas ang dala round trip. Round trip. 100 years. Usa ra ka buok, bas ang iyang na-travel, balhin dito sa Mars. Na ako no igsuon. Bas pa to ha? Huruton na niyan tanang bas sa tibuok kalibutan. Tibuok jud na ha? Kay kalibutan may maguba mo nang lalinon lagi. Una pa niyang gilalin ang mga bas. O ngano po kang bas may unang gilalin, kasi mag-vibe utro dito naman dyan ay bas. Sunod tingali siminto. Na. Pero ali na ta sa bas, huruto na niya tanang bas sa tibuok kalibutan. Mao pa'y pagsugod ug ihap sa eternal life. Ma-imagine? Imagine? Hurot na niyag data ng bus. Mao pa kuno isugod og ihap sa eternal life. Meaning to say, eternal na life, wa na nay hunong-hunong. Wa nay hunong-hunong. Wa nay hunong-hunong nga kalipay uban na Lord. Wa nay hunong-hunong nga mabati nato ang tinuod nga pagdawat nato nga di na ta rejected. Kana bang usay sa kalibutan nga daghang rejections nga ato maagian, di ba? Labi na po ng uban, ma-rejected sa ilang mga lalab. Ma-rejected po na. Maagi po na sila in despair. Maagi po na sila broken heart. Ana ba? Ang anak mong guda. Pero kay Lord, wow! Atong mabati dito igsuon is the genuine love ni God nga dili mo hupas. Mauna ang atong bation tanan didto God, wala nay kanang silusay, wala nay kanang kanabitang magkon nga pinangga man na siya kaysa nako. Si Hana na lang kanunay na lang jud si Hana, pinangga ni mama. Ako na nang i-share. Nag-abot dito, di na yung anak, kay pantay, puros tagimahal sa atong amahan ng langit nun. Ing anak, God, ang kinabuhi. Nga giandam sa atua sa atong langit nung amahan, pagkanindot, cute, hallelujah. Di na ta maghagog, maghimog, modyol. Ang kapuya ni modyol, unya wala na po distancing ug magtaod og mas. Kay mahadlok tag na si COVID. Wala na yung anak. Wala na yung mga bisan gamay nga dili maayo didto. Kay ang tanan nga na didto, puros na gyud maayo. Ikaw nga naso dito, bag-o pud ka. Kay nga naman, ang imong lawas nga madugta din sa kalibutan, masakiton, na kanimaluyahon ng mga kalawasan nato. Ilisdan man pud kag bag-ong lawas. Puro na bag-o. Hallelujah. Puro na bag-ong sinina o rig. Dili galing UK. Urig, kaysa may naghimo ang God. The robe of righteousness. Daghanang nyo nato. Pagkadaghanang nyo, bag-ong kinabuhi, bag-ong lawas, bag-ong Pinoy-anan, nga dili na matay og linog, dili na hanginon, di na anhion sa kaysa itong mga baruping, mga sindong, wala na mga undoy, wala. Puro bag-o, amen. Unya ang mga prutas ganaan niya na dito, wanay buti-buti. Wanay buti-buting biyabas, wanay udlunon na mga pagkaon dito. Labas og dagko, ang mga ubas dito, dak ag lubi. Bita maigsuunan, no? Exaggerated baka? Punto nato diha igsuon. Everything
Ingon diya ni Lord ganina, I will make everything new. New. Wow. Unya, grabe ang atong sination igsuon forever and ever and ever and ever and ever. Ang pinapagyod kanindot igsuon tungod kay ang ato na gud makauban ang Dios sa langit kuyugan na gyud taniya. Uban na ng taniya, munaog na gud na siya, uban na gyud nato forever, forever and ever and ever and ever and ever. Amen. Di na, tinuod na jutong gikanta, hindi niya tayo iiwan ni pababayaan. Hindi na tayo iiwan. Manifestation na gyud niya sa iyang presensya. Wala na kanang rejection nga ato mabati didto maigsunan. Wow kanindot. Wow kanindot. Wala na limitations, wala na perfect na tanan. Perfect tanan. Tanan. So nakita nato maigsuon na appeal didto sa Revelations 21. Happy to John. Sa Revelations 21, wala na dagat. Busa ang mahiligon karon og dagat. Hala dagat, hala sige langoy. Kada bang ligo dagat. Ganahan bitaw taan ng picnic, dagat, ana ba? Unya, mingon siguro mo, ala oy, ano wa na may dagat, di na may kligo. Ngano pud ka no? Nga, ingon man diya sa Revelations 21, ato ko na basahon, be? Diya sa verse 1, nga naman tuod nga, di naman butangag dagat, ang new earth, be? Sige, basahon na to, go! Then I saw a new heaven and a new earth, for the first heaven and the first earth had passed away, and the sea existed no longer. Nangalguol ang mananagat. Kaya wala ko'y pangadagatan. Di ay, wala isda. Sana, ngano ka, no? Nganong di naman butangag dagat. Ang bagong, ang bagong langit, ang yuta, nganong di naman apilag dagat. Diba? Ang present na to nga earth. Sigon sa siyensya. Diba? 3/4 ba? Ang tubig, right? Daghang matang baya na sa tubig, no? Na ay dagat, ocean, kanang rivers, lake, fountains, sa panauban. Pero ang ni-remove rago diha is kanang parat, dagat. Sa ako pong paghibawo, ngano diay wa na diay ni siya dagat, ingon diha, ang water sa kalibutan needed na to. Needed na to ang tubig para unsa man day kuno na ingon diha. It is a basic reservoir, mao baron pag pronounce, for the maintenance of hydrologic cycle. Mao baron ang in English. So kanin tubig sa dire needed na siya kay naman na siya basic reservoir man na siya. Kanang tinubdan ang kanang maoy gibutangan ba nga kining cycle sa hydrologic cycle. So, mao na nga need ang tubig. Plus sa atong lawas, need ang tubig kay dako kayo mabitan na mo advice yun nga labi na gyud init, you drink 8 to 10 glasses a day sa tubig para di ta ma-dehydrate. Kay mao guna dako gyud part ug daghang kaayuhan makuha sa tubig. Maayo ta sa daghang sakit sa sigitag inom og tubig mo nag-iunyag water therapy. Pero nganong magkinahanglan pa man ta ana nga wa na naman tay sa ganana ang atong lawas glorified naman. Di man ta na mo inom og tubig nga para mabuhi. Kay buhi glorified naman ta. So di na ta nag-need og dagat.
Pero naapa gitawag og river of life. Suba. Sana sapa sa sama na pagbinisaya oy. Basta ka Englisson lang. River of life. Unya naapo dito ang tree of life. Kay di ba tumatoy dapat gikaon nilang Adan ug iba dito sila mamatay. Pero ang ilang magikaon tree of knowledge of good and evil, mao na namatay nun sila. Pero kung kadto pang tree of life gisigyan nila kaon kay pareha man na silang naa dito na himutang, di gito sila maagig mamatay. Nya inikabot na sa Revelations imo nang tan-awon sa later part sa Revelation, naa dito gihapon ang tree of life na napoy river, no? Ang suba. Naikanta bito ana, no? Na river of life. So yung ana maigsuon na ngano wa nay dagat ug ngano nga ingon diha ana nga time igsuon sa new heaven and new earth reversal of curse na. Wala nay mga tunglo na. Wala nay mga tunglo nya ingon pa din nga wala na gyud. Wala na mga nila pa mga negative na mga sitwasyon sa kinabuhi. Tanan gyud siya perfect. Perfect love, perfect peace, perfect joy. Usa pa man ang perfect diha nya mga daghang mga new nato, new ang atong balay nga puy-an, new ang tanang environment, new tanan. Amen. So, ganahan ta madto. Mo na diha kay ganahan akong basahon ni quote lang nako ni ako ning nakuha sa usa sa mga writers nga akong nakuha. New means superior in kind to the old. Superior in kind to the old. An earth which no longer smarts and smokes under the curse of sin. Wala na curse of sin. Needs no more to be turned with hooks and iron to make it yield its fruit. Di naman na magbungkal-bungkal nga na, wala na. Diba? Wala na kanang di na kinahanglan nga pasakitan pa ang yuta sa atong pagbuho. Paglukat, dihag bato para dukdukon. Muna among trabaho sa una. Muna among mine. Gold deposits. Ingon diha, where no thorns and thistles no longer infest the ground. Ang mga tanom sa nato ron, mo nang atong bungayon. Kay naay kaming tubo nga dili gyud. Mga sagbot ba sa katilingban. Dabi na mga kugon, tabang po siya mo nang di katambok ag atong tanom, kaya kugon minitambok. Napadyoy ka mga touch me not. No? Kailan mo say touch me not? Kana bang hibi-hibi, gamay ra, tikyop na yung dahon. Mana. Kasi no serpents hiss among the flowers. Ang mga rose tingali ana, no? Ay, kalami. Pag natin nakita bitaw nga mga flowers nga gipang sa YouTube. Mayon ka, naday ana, naaday kinamahalang mga buwak sa kalibutan karon. Milyon ang presyo na adito sa tong nasura nga ilaha jud nang gipangga og mahikapan gani ani mo patay ka na preso jud ka. Tinuod na nako nabasahan sa YouTube na po ka mga klase nga mga kinamahalan na mga klase sa buwak. Why di jud ta ka-imagine na Lord. Pero inig-abot na sa new heaven and new earth. Makakita na dyan kinadagan ng klase sa buwak nga di na to paliton. Na kay karon God ang buwak na to, maikag na to, for your eyes only. Akong tighangyo ni si Veronica, bere. Ang uning usabe. Wa pa na musaha nang. Wa pa ko na musaha, dugay na nakaayo, wa pa musaha. Iko putla na armusaha. Maluoy ko anak kay pink naman nakaayo. Paho ng putlon. Mawa na ng pink. Maghuwat na laman ko anang new heaven o new earth ay. Kay libre na tanan.
Di na ko mo palit, kay Jamo po ko ipalit dire. Yay! Amen! Woo! Kato mga lovers sa buwak. Magtagbaw na gyutaan na. Sige naman gutag suroy-suroy na dito. Mga correct. Woo! Mag-enjoy na ta sa tanang gibuhat ni Lord nga mga perfect. Ana na to buhaton, magsige na tag-smile. Wa na'y makasimangot yun. Wa na'y kasabitan o basket ag simod. Kay gisapot. Wa na. Kay puros na. Mag-imagine na ko, wow, Lord, kanindot, magkakita na kong tanang klaseng mga buwak, Lord, nga wa ko kakita dirhe. For your eyes only raman pod. Ang to sa picture, Pero, Lord, magkakuhit na dyan ka na, Lord. Inikabot sa new heaven o new earth, Lord, kuhiton ako na dyan na. Woo! Kanindot. Hallelujah. Mo na, magsunan di na kumahuman og share, ani. Kilami kaayo atong pamalandungon ni bitaw. Anak, di ta ka pinangga sa atong amahan. Laliman ka, ayuhon niya ning kalibutan kay papuyan sa iyong mga anak a pinangga. Laliman ka, anak. Unya providean sa tanan na panahanglan. Unya wanay hunong-hunong kalipay. Wanay hunong-hunong na kalinaw. Wanay hunong-hunong nga gugma. Nagika ni Lord. Wow. Kanindot. Andam sa atong langit ng amahan. Hallelujah, Jude. Grabe. Ingon pagod dire maigsoon. Who shall never cut with graves. Wala namang goy kanang para lubngan. Whose soil is never moistened with tears or saturated with human blood. Wala na yung mga mutuong tagak nga luha ng yuta. No, wala na mga luha nga muagas. O wala na yung luha nga muagas sa kong mga mata. Wala na ko ipatak sa dugo. No? Nga makita ana nga panahon. Ingon diha. Kanang grabe kay ka poetic ni nga tao, no, author ani, ingon niya. Whose fields are never blasted with unpropitious season. So, grabe pa na in English. Oy, mag-loose bread puta danay. Whose atmosphere never gives wings to the seed of plague and death. Grabe. Whose ways are never lined with funeral processions or blocked up with armed men on their way to war. What na yung mga kana maghatod bitog patay sa sementeryo, wa na prosesyon ngin ana. Pero na inilabay ganina adto. Taas kayo. Unya diha magsuon, ingon diha. An earth whose hills ever flow with salvation and whose valleys know only the sweetness of Jehovah's smiles. An earth from end to end, from center to utmost verge, clothed with the eternal blessedness of paradise restored. Hallelujah! Oh. Naka-excited, no? Huh? Wala? Di man na maon ang buwaka. Daghan pa yung lamion, anak. Labi na good, no? Kay, di na ta nakinhanglan mo sakay pag kada mutikab nga pula. Para magsundo kay kita tadan, lapot-lapot na tam. O, na to, unsaon na to pag ato laing nasod, di na kinahanglan aeroplano, kay lupad-lupad na ta. Di mana? Pahingon sila, tinuod ka na. Yan, tuo magkamo sa Ginoo. Yan, tuo magkamo sa iyang pulong. Mo na siya. Ato ning kanunay hangan dun. Mo din na ingon si Colossus, ni Paul sa Colossus. Ang sige ingon niya. Tanahon ko na to big, ani na ko mag-end kay basig di na ko kamaom hunong. Problema ni ani ron kay di na nun ko kamaom hunong.
Ingon si Karis, ngano sige magkagpangawat me, na kay kuto. Bita maigsoon. Para lang gud pud mabuhi-buhi po ning automata kay basi katugo na. Okay, tan-aw na to maigsoon ang Colossians 3. Mao ni siya ang encouragement sa ato ni Paul. Taliwala ning tanan natong giagian at the present time. Kini may ato lang tawon. Una kung mahigayon pud mo, read Hebrews 11. Hebrews 11, okay? O sige, atong sugdan sa 1. Sugdan na nato sa 1. Okay, ready? Go! So if you have been raised with the Messiah, seek what is above, where the Messiah is, seated at the right hand of God. Next. Verse 2. Set your minds on what is above, not on what is on the earth. Kanuna niya, above. Above. Set your affections, abang nga translation. Set your affections on things above. Oh, grabe no, kay naama day dito ang tanang mga nindot. I-anchor nato ang atong hope, no? Ang atong hope nakaangkla sa mga promises ng atong Ginoo. Amen ba? So man diha, will continue on, never turn back. Mato sa kanta pa nga di uso ang mag-backslide. Lahutay bahalag hinay-hinay basta kanunay. Agi man tag lubak-lubak ning kinabuhi but then we know kinintanan ang atong pilot, sure tang ilanding taniya ng safe. Kasuway tag sakay eroplano, kurog-kurog dito sa high turbulence, pero ning trust man gud ta bisag wa ta kaila sa pilot, na ilanding gud tag sakto sa airport, samot na kung kay balutang nagdala sa atong life, ang nagkapitan sa atong kinabuhi, ang atong Ginoo, sure tang mudunggo kita sa atong padulngan. Amen. Manindog tang tanan maigsoon to end this seminar, and pwedeng ato usang simbahon ug halaran ang Ginoo. Walay rason nga di gyud ta magpasalamat niya. Walay rason, amen. Walay rason nga di nato siya pasalamatan sa daghang kaayuhan na iyang gihimo karon pamandaan nga ni apata dire. Ug sa wala unyay katapusan nga iyang giandam sa atoa. Atong kantahan ang Ginoo. Kung ganina gikantahan nato siya og salamat sa panalangin, salamat sa kinabuhi, salamat sa kaluwasan. Wala jud rason nga di ta makapasalamat. Amen. Pasalamatan nato siya maigsoon with that song. Walay rason. Tag-iya sa tanan, ikaw ang nagmugna, ning kalibutan, sa kadagatan, o kalagitan. Walay rason nga dili ka simbahon, walay rason nga dili ka pagkabayawon.
Hallelujah, O God. Ginoo, dili igo masulti, Lord, sa mga pulong, Ginoo. Pasalamatan ka na mo, Diyos. Kinsa baday kami, Ginoo, nga imo manggitagad yun ani, Lord. Kinsa ba kami nga imong tagdon, Ginoo, sama ni ini, Lord. Salamat, Ginoo, nga imo manggihawas, Lord. Gikan sa lapok sa kasalanan, Ginoo. Salamat, Lord. Gitagan mo kami chance nga makakabalo, Ginoo, sa mga, Lord God, sa kamatuuran, Ginoo. Sa pagkadaghang taon, ining kalibutan. Salamat nga nakitaan mo kami. Bisan, Ginoo, sa ubos namo nga kahimtang, Lord, nakitaan mo kami. Gihatag nimo kanamo ang imong kaugalingon. Bugti sa among kaluwasan, Ginoo. Bisan, Ginoo, ang kalibutan karon, O Lord, ilang gihandom, Ginoo, ang imong kamatayon sa krus. Pan, Ginoo, daghan pausab kanilang wala na sabti ang tinuod na kahulugan ni ini. Lord, padayon na mong giampo, O Diyos, ang daghang pang mga katawan, Ginoo, na maabli na, Lord, ang ilang mga salabutan, Ginoo. Maabli na, Lord God, ng ilang kasing-kasing, Lord God. Ang ilang, Ginoo, Lord God, nga panabot, Ginoo, sa dihang sila, Ginoo, makadungog sa maayong balita. Sila man usab, Ginoo, makakaplag sa kaluwasan nga among naangkon, Lord. Ginoo, ang pingi, ang matag usak na mo, Lord, mentras niya pa kami dinhi. Grabe pa, Lord, ang among sa gubangon, Ginoo, nga mga hagit sa among kinabuhi, O God. Naapa, Ginoo, Lord God, ang buhat sa kaaway nga gusto, Lord God, mo paluya ka namo, mo palayo namo diha kanimo. Pero, Ginoo, igo ka, Lord God, sa pag-amping ka namo, Ginoo. Lord, salamat, O Diyos, nga imong minglukuban, Ginoo, sa lapad ng mga pako sa imong mga pag-amping, O God. And even at times, Lord God, that we can no longer pray, you never stop praying for us. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Salamat, Ginoo. Lord, salamat, Amahan. Salamat sa imong pagtugot ka namo, Lord, makatunan kini namo nga mga butanga, O Dios. Salamat sa kaalam nga imong gihatag ka namo. Salamat sa imong balaang espiritu, Ginoo, nga mo'y magabuhi sa imong mga pulong diha sa among makasikasig. Nga diin kini mabunga, Ginoo, og mga butang, mga bunga nga makapahimaya sa imong ngalan. Lord, salamat ning tanan, Amahan. Dalaygon ka, O Dios. Og takos ka namong ulian, Ginoo, sa tanang mga pagdayeg, dungog ug himaya, diha lamang sa ngalan sa imbugtong anak sa Jesus. Amen and amen and amen. Amen. Good night and God bless us all.